Maadjong adlaw ninjong tanan, so makita ninyo sa akong likod nga daghan sa mong kalabasa nga bag-o po na siyang pinupo, pero wa pa na siya mahalin aning time mapagdong no, kay wa pa kuno siya buyer. So sa mga ganahan gusto mo palit og kalabasa, nara ni siya sa Bilar, so ibutang ra no ang description sa box below. Charis. So kato po mga gipang pupo no, gipalit po no to siya, katong mga gipang ibot no, so gitimbang og pilay giabot adto. So niabot pud siya og almost 30 kilo gibutangan gisakupan man puno na sa kalabasa nga katong sambok nga mako, so niabot gyud siya 30 kilo hapit. Sa pag-uli no subay nako nalabi ang talong, so awan na lang pong giibot kay awan ni siyang isagol sa ang lutuon karon, kay ang lutuon karon is kalabasa recipe. So first nga ang lutuon is ukoy, kay nag-ukoy man po ko pag-agi, pero marag gusto ko nga sagulan siya og kanang bulanghoy man ang gisugo nos urog no, kuuti ra ko kog bulanghoy kana ra ko sa kabuo kay igo ra jud siya isagol niya karon kay gatinapuan man gibira o giibot na lang niya ang tibok punuan o gibit-bit o ako na lay bahalag pili asa ko noy ganahan ng bulanghoy, di ba? Kaya oni siyang isagol murag salbi murag i-jacket na oni siya sa kalabasa kay mabantayan hus mga ukoy crunchy siya after nimo pirito, but after few seconds dali ra gyud siya murag masa sa tawag na sagi ma'am kana tong murag muyut-yut bitaw siya, and nabantayan sa kanang bulanghoy grabe ka crunchy jud siya kay nakaluto ko pag naging simana. So muna awan ni siyang kanang tan-awon ra ko po nato pag mo successful ba po ni siya no. So after no nga gibanggod tong kalabasa day ang bulanghoy bangguron pa di ang kalabasa di ba? So next nga gibuhat na to ana is gibanggod no ang kalabasa kay murag mas effective siya. Aw siyang gitilawan og okay ba. So nagluto kog kinunhan okay man pod o makita ang po sa pangutok na sa mga kamatahan nga murag nag-una-una po murag nay kuangan, di ba? So bunaon na lang po siyang butangan og shrimp kay para murag nay something laing taste atong ukay kay murag plain ra jud siya kaayo. So butangan ni siya og kanang shrimp. Awara siyang gitunga sa tunga kay para jud matawag ana maangay jud nya magbutang po ko og sibuyas kay para murag nay something humot-humot ba kay murag walay kahumot-humot siya, o di ba? So awan na lang po ni siyang giasinan gamay, gibutangan no siya og kanang kamay po, sibuyas, magic sarap unsa kanang gipamintaan. So para jud siya certified nga sudan jud. Okay mo ingon pud ta og himo na pud atong galang-galang kay basig galang-galang ra po ni siya. So ang gibuhat no ani is katong sa bottom gibutangan na siya bulanghoy, pero gipug-an ang bulanghoy ha. Gibutangan na kog cornstarch, ang gibutang na ho ang kalabasa, gipatunga ang shrimp, unya ang top ang bulanghoy kay para murag surrounded siya with the bulanghoy para inikaon nimo crunchy jud, charis. Mas ning lami jud siya nga gitunlo no siya sa suka nga gipanakutan nga nay sibuyas, luya, nay kamatis, lami jud. Unsa pagkahuman ana syempre gikan ta ng snacks no. So panihapon na pud, so mag-prepare na pud tas panihapon, so same day ra ni siya. So nagpuga ra ko ginataan no kani yung mga Filipino recipe murag walang katapusang gata, magsige na lang tag gata ani. Kay ang lutuon karon is ginataang kanang kalabasa nga naay hipon shrimp. So first time ko makaluto nga magbutang kog shrimp sa mga ginataan kay usually pag magginataan may pure gulay lang jud na siya pag mga ginataan, or di ba kung nay gata it's either manok mora jud na pag magata-gata. So first nga gibuhat na to ana wa na to gigisa ang panakot, ato siyang gipa-simmer sa ato ang tawag ani first kumot sa ato ang tawag ana kanang lube. Unya pagkuman ana gibutang na to ang kalabasa, unya gibutang ag atong pure nga gata, adto na siya gipalata. So dili kay siya murag sinabaw nga style bitaw nga kuan lang gyud kanang tama-tama lang gyud nga klase nga gata, gibutang ng other ingredients mo to katong mga talong, unya shrimp mauna dali ra kay nahuman gitimplahan, unya parisan po natong lumpia kay murag kuangan raman og kanila atong sudan sa manang mga unsa ta. Di pa na siya mag-andats it kay katong human. Sa buwangga.
Yes. So another day, another recipe na sad. Sa atong lutuon karon is fried chicken with squash soup and squash fries. O, diba? So first nga gibuhat na to ani is mag-slice na po tag kalabasa, no? So kaning kalabasaan ni mo ni siya ang sobra na to gahapon kay syempre ang isa ka tibuok kalabasa nga almost 3 kilo. Di jud nimo na siya mahurot og kaon. Okay nga naman daghan pa sa mo kang maluto nga posibleng maluto nimo na murag mukabat pa na siya mga pila ka adlaw, di ba? So ga-slice kog mga panakot kay first nga luto na to ani is katong squash soup. So igo ra nimo igisa ang mga panakot. Nya sunod ana is katong kalabasa. Kay igisa dai ni siya nya man latan ra nimo tapos i-blender. O di ba? Dugay po kaya ni akong transition. Oy so nya tubigan nimo, nya ni man nimo tubig ana asinan unsa pamintaan nya pa kulo-kuloon ra nimo karidso nga sakto ra pud nga makuan ra gud siya. Nya pagkahuman ana is kato na pong fries ato ang gitirahan kay para ma-prepare na nato baka pinakalas man gud nato siya lutuon kay para maabtan pag nato iyang pagka crunchy. Nya sunod ato nang gi-coated ang ato ang manok og kanang mga unsa tawag ana mga liquid solid aw dili po dry ingredients na buang na. So gipirito ra nato na siya in medium heat. O diba kay para di mapagod ang imong manok. O inana ra pagprito para tama-tama lagi para maluto di jud magdugo ang manok ba. Unsa karon gibutang nato sa blender ning ato ang latan nga kalabasa unya gipa-blend ra na siya sumuna na yang porma. No so mo pag na siya lutuan pagkahuman ana inigluto nimo ana gibutangan ra nako na siya og kanang all purpose cream kay para murag mas mo add og creaminess. O diba nya after nga gibutang nato sa unsa tawag ato niya liquid ingredients o murag giput man nato tong para sa fries bitaw nya gibutan pa jud cornstarch so man siya ang kalabasan o tan-awa na lang tarong ang video kay murag di jud kaapas ang voice over sa video o di ba human ana manghaon na ta o mao na to siya ang ato ang fried chicken with the soup and fries di para siya mo and that's it. Forever na habang buhay pa. Habang buhay pa. Kuyawan tas radyo. So on the same day kay manihapon naman pud ta kay paniudto man tong ganiha. So atong lutuon na pud karon is chicken curry. So actually no so day by day lain-lain jud ang mga recipe nga gibuhat kay first day murag shrimp gid to siya nga klase nga variety, charis variety jud. Unya karon is manok. So manok ra gyapon kung manok ganiha, manok ra gyapon ron kay syempre ang gitunga-tunga kay nag-prepare man kog mga meal prep ba, meal prep kay para mabana-bana na jud ning gasto na mog usang semana. Unya karon kay chicken curry man atong lutuon, awarang gihugasan ang manok nga ang gitunga-tunga kay para mabahin jud ni sidza. Unya next ani is gaandam na pug kuog kanang cucumber side dish kay lahi ra jud ni naatay kanang kana bitawng paak-paakon bitaw nang murag mo balance sa imong lasa. Lahi ra jud makagana jud ni siya kaon. So giasinan no tong cucumber kay para mo labas ang iyang tubig. Unya nagisa ra ko ani og panakot, so murag nagkagamay na ni atong panakot ani kay syempre kuan man murag paabot na ni siya sa pangnihit charis. Unya karon gigisa na pud no ang manok so gihuwatan na siya nga maluto ang manok gitakuban na. So once mo kulo-kulo na gibutangan na po na siya og kalabasa. So gibutangan na siya og kanang patatas no kay maganahan mo kog patatas. So gibutangan na siya og patatas gamay, unsa kalabasa daghan kay syempre kalabasa may tong main character karon. Unya karon gitimplahan na po no ning side dish. So murag binisaya ra ni siya ang klase nga side dish dili ni siya Japanese ra ang cucumber pero kani atong chicken curry Japanese jud ni jamo kay atong gibutang curry powder di po ni siya powder cubes is Japanese cubes ni siya pag kani jud inyong gamiton the best jud mura na mog ningdong og Japan gibutangan daw na siya cornstarch gamay kay para ma-achieve jud no ang kalapot nga makan-an bitaw ni mga chicken curry sa Japan nya butangan nimo na siya og kanang cabbage sa taas nya taan nimo design wa na mura na kog ning kaon sa kuan Japanese restaurant nangutanas pa og sani naman pod ang menu Basta ko ning sa ano niya. Wala nang sila ka anda. Asahabi ang itong anak niya sa buhay. So pagkaugma na another day another recipe na sad so karon is isda na pud ang kanon kay gahapon manok man so karon po ko nakabanday nga lain-lain ding species ang gipangkaon this past few days di ba
Usa karon karispa pa gabira-bira aning jong kuan kay wa man ni Zay kabaw, siya na lang ang magpakabaw-kabaw. Unya, gabunot pug ko og kanang lubi ani, so giantos na lang puno ang kapiang sa ong kuan kay mo amo kumudong gud og merkado. Nya lisod pug moray dungon og merkado kay para lang magpakagod nga naman unta koy pag umangkon nga mako sa mugbukton. Sayang pud isang pagkaugat-ugat sa iyahang kamot, dili na to magamit. Di ba? Unsa karon sharon sa usa ka semana sa atong sigig kaog kalabasa, sharog dili matin-aw nitong pananaw kay murag musang semana na jud nga sige ta kaog kalabasa. Wow. Di ba? So atong lutuon na pud karon is ginataan gihapon ni for another type of ginataan. Mura ni siya kung sa amoa pa tawgon ni siyang kanang tawag hinalang kay magamit man ta og kanang hamutan og sili ani, no? Pero sa ubang lugar tagon daw nila ni og dinuldog. So first nga buhaton nato anis igisa nato ang panakot kauban ang kamatis, unja igisa pud ang kalabasa, no? Unja lat-an rin mo na siya sa kinunhan nga kumot, so mao ra jud ni siya lasa sa hinalang, wara man ni siya manok kinamauhan ra jud. Nya karon gipirito na pud ang bangus, katong bangus no suka ra jud ang gimarinate og mga panakot kay mas ganahan kog suka ra kay di jud siya dali mo itom. Nya karon gibutang na no ang hamutan unsa ang katong ispiso nga gata, unya mo na to siya naluto na. O di ba dali kaya tong transition. Oy, manang mga na ta. Oh, mga na ta papa. Ning lingkod ra kog baligjes, iko ta sana man pug ko. So man magluto na butang pang snacks, no? Kay karong si manahajud na ninuod jud ko og kaon, pero sa tinuod lang murag ning bugat jud ko. Murag sikog hilam-hilam sa ang bilbil murag ning mako naman. Oh, di ba? So ang lutuon karon is kanang tuwag ani turon na lang ni siya kay pang snacks man kay mo yung tag lumpia sudan man na siya. So igura no to siyang gismash, wala na to. May laba ko sayo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal wabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at laging namimintas, pero sa sarili mong pera ang iyong winawaldas para come speak. O diba? Pas kay transition wag lamay kay ira pag nagluto kog lumpia og ako siyang giprito og tungod kay parat ang lumpia wrapper, sumura na po siyang sudan. So ana lang po siyang gikamayan kay para jud certified snacks. Wow. So sa tanang recipe nga gibuhat no, ani jung kalabasa pudding jud ko na amaze kay ngano man first time ba jud ning giluto. So first nga gibuhat na to anis atong i-mash ang atong kalabasa, gibutangan ra nato ni siya og gatas, itlog og condense. Unya i-blend ra nato ni siya. Sa kinahanglan man ni siya og kanang mako nga blender niya, gamay ra matong blender, so gitunga-tunga lang nato na siya pag-blend. Gimix na siya sa mixing bowl, pagkahuman ana itak-ang ni muskaha anya. Sakto ra bitaw nga murag mubukaw-bukaw siya niya, i-strain nimo kay para walay buo-buo inig butang nimo sa molder. Ya pagkahuman ana imora na siyang pabugnawon niya, ibutang nimo sa ref overnight, mugahi na siya. As in na-amaze jud ko sa iyang outcome kay wa ko ga-expect nga nato diyang kalami wa. Ya pagkahuman na kay di man nato umakaon tong atong pudding nato ugma pa man, so magama na lang pug ko og kalabasa cake, o di ba? Mga ni research ra gud po ni Zapper sa tanan bitaw mga aspito sa mga luto-luto, murag kani gud sigurong bake jud nga sige jud ko kapalpak jud every time pag mag-bake jud ko palpak jud ni mag-bake jud ko jud kay wa mo ko maanad gud di man jud ko tig-bake, pero naningkamot ra gud ko nga magkahibaw. Nya karon kung wa mo'y oven okay ra jud na, pwede ra mo magluto sa kanang kaldero basta lang daghan mo kahoy mo nang mga unsa ta murag wa kasabot ang naong pero naluto man po siya, pero kuangan lang siya alsa. So moonig katong gigama na ho nga pudding, so as you can see cute kaayo. Ang iyahang lasa is very rich. Mura na siya og kamuti. 10 out of 10. Wow. Kami og mao na to ang story ni kalabasa, and that's it. This is Miss Cynthia. So don't forget to like and subscribe. Char.